Mga shooters yung Taiwan. Apil. Ayun si Kal guys. Ang drawing. Nice. Boy. Naliw og bangsi. Naliw og bangsi. Allah, diyan ay naliw. Mga to, harang pa itira. Boss. Asay pa nga ikaw? Boss Amo Manager. Boss Amo Manager. Palit na ka no isda. Sugat oy. Ano sa mga tawa na to? Sa upload. Hindi, mawara na eh. Angas ng motor mo. Ay pa nagpulong tropa ho. Pag unang ipon nito. Pag cellphone o ka na pa nyo. Tukod. Mga kidala na prayo kay una mo da ang una mag-usik-usik. Okay. Madlok man lagi punta kay kalatang maduro pag na-replay. Ataka, maduro mag-shooting. Mixture. Nada puy kuan dito ya kanang unsay kay luga. Yay. Unsa may imong kurso? Wala na. Department po. Kasi kurso. Ah, siya mo. Dito. Isa palud. Manaaw. Importante. Dinobdobay taron. Pink ba? Murag makanumdum tag pink. So please stand back and relax and enjoy the video concert. In a while, we'll be having our... Also have Mr. Nelbert Perdomo and Mrs. Rhoda Perdomo, all the way from San Roque, California. And of